Welcome to Saman? 20 ra. 20 og musulod mo diha. O dos. Kanira. Children 0 to 2 years old. Oh, free. Pray. Kanara. Kita 1 2 3 4 kan. Agi sa kuan 10,000 roses. Naparahan ni LTO, di piote. Free, ano to tanan gyaro nimo doon. Welcome to 10,000 roses. Agi sa 10,000 roses na parahan mi. Show your 20 oy, ada mo. Maglan na ni kanang di ta kalimutan kinta kani. Oy, pagauson ka basta walay tato. Mura to ni tag 20 tato. Thank you. May 10,000 roses sa Cordova. Oh, mari mo dire gasto mo og 40. Kay magparking. Mag-vlog man mi. Oh, mana siya diha. Wala tala. Oh. Uy, nasili Christmas tree na lagi. Muni ang 10,000 roses sa Cebu, guys. Lavian Rose. We're gonna try to sing a Japanese song. Napa? Terus yang dari lo kan? There are 1, 2. Passion. 1, 2. Ito di na ta mag-souvenir. Memories last forever.
dere. Welcome to Car City. Under yung mga bamboo house. Pwede ka magpa
Makan dito. Haman dapit tadi managkot anak. Haman ta dapit mamalit og kandila ani. Ali dad. Daghana kayong tao no. Naabot ra jud ato ang kuan goals. Atong travel goals ang Simala naabot ra gyud ta. Dili kay init. So mo ni Simala guys. Napi ka ito ang puro butili ang background. Naman. Puro linnon yung mga wine ito. Mga linnon na ito. Aw katong sa Sa kuan. lahog, ram tugod. Mao ba? Minsan sa to, sa gato. Hit. Oh sa sikat pud to. Indot dari oh. Inday, come here kay init. Yeah. Sa kaday. Ali lab, Arya. SM Consolacion. Asa man sa routing dire? Day. Say hi. Say hi. Uy, may baligya sa kanan dire.